everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Gisultihan naman ni Goryo, Mapa. Gisultihan na. Gusto namo ni Papa Miguel ninyo nga mamauli na ta sa ato. Ning, tana, Hindi gud siya mapaulit pa. Una na lang kuno. Waton kuno niya ang resulta sa operasyon. Miguel, kung sa imo mabati ning, ipalapos sa pikasungkan. Gamita ang pagpaubos. Inibinangingon niya ng kahimtang ni Kernel. Kujing, pasagdan to sila si Erning. Tana, muna tayo lang pauli. Ning. Sagdi lang ma, ni ako. Dili na ko pasagdan si Erning. Tana Kujing. Basin gigutom ka ning. Mga unta ning. Vicky, Nga no, ning. Nga nung ingon man ana ang imong tinanawan nga rin ako. May baw ko, may pamutanan ko. Tuna. Karon pa ko may nungdom. Wa ka mo kuyog na ko sa simbahan. Dito ka sa bahay. Nganong na-hostage ka naman ni atong kaliyo. Diin ka man di ay na itong gipamusil sila si Dennis. Misunod ako ninyo rin. Naulian na nga akong gipati human ko makatumal sa kong tambal. Sa pagkanaog na ko sa taxi nga akong gisakyan, maog pagbuto-buto. Nagdinagari ang mga tao, may padaplin ko sa gate sa simbahan. Ako rin wak madagan. Maong sayon na ka iko nga nakuptan atong imong napatay o gipugos ko niya pakuyo. Gitiunan ko niya armas. Napugos ko pakupan. Mao nakatuntalan awon nga imo naaptan o kakita. Hostage na ko niya. Nagkapabay pangutanan ning. Unsa na kahi ang kahimtang? Ning. May mga higayon nga ang usa ka asawa mag-agad siyang pana. Apaning higayon na. Hangyon ta ka. Kung dili nimo ikalain, mangayo ko nimo pagtukot. Nga ako na sa imong aton. Hataki ko kikayon nga magamit ko usab ang akong pag-asawa ning. Bisan mag-unsa pa tagpaabot inhi, apan di gud may tapo nga tukutan ka ni Julie nga makaduol ni Dennis. Wa na sa kung unahuna nga moduol ko. Ang akong gipaabot mao ang resulta sa operasyon. Kung sa iyang kahimtang human sa operasyon, maura na. Ano na ito mamauli kung masahira na nako kung sa iyang kahimtang. Maura. Nagasabot ko anak ning. Pero gusto kong makaon ka. Dili, Vic. Please. Nabalaka ko nimo. Wa ko'y ganang Please, kaon. Ning. Asawa ko nimo. Wa ko'y gana nga mukaon, Vicky. Dili pa ko mamatay. Bisag pila pa kaadlaw nga dili ko mukaon niya. Basamtang ang tao nga bisan pati nga ligwa na siya pag-ilan ako kung unsa ko karon siya kinabuhi. Pero sa ako na nisulti ninyo, mahal ko gyapon kay siya. Higala ko gyapon siya. Sobra pa gyapon sa Igsoon pagila ko niya. Isabot pa gani karon tungod sa kahimtang. Sige karon balik-balik sa akong una-una kung nga pala may diferensya ang duha. Ako yun na permi siyang dool kay sa ako amo ko kasabutan nga ako mo ay na permi siyang dool. Bisag ibutan na to nga nakadiferensya naming duha. Pero kung naatlang pa nga diha ko sa doon pagkahitabong yun, ipaniguro ginako nila.
nga dili gyud makapabuto ang mga animal nga mga NPA. Sila di mo hayad diya dayon atong tungura. Ah. Sus, Ginoo koy, siluwa ko daya. Siluwa taon ko daya. Miingon ako nimo. Nakasabot ko nimo ning. Nakasabot ko nimo. Magtuon ako sa restroom. Gusto ni Ernie nga mabuhi pang demonyo. Ug ako, gusto kong mamatay na si Dennis. Mamatay na unta siya! Mamatay na unta siya! Demonyo! Pwedeng. Guryo, Kang lingaw sa din eh. Pauli na is ni Vicky. wa pa. Na siya sa restroom. Saan may balita sa presyon, Guryo? Manang operasyon ba? Ha? O manang operasyon ni Colonel Dennis. Pero, wala ko may bahaw kung sa resulta. Palayo mo ko, Ma'am Julie. Bahaw tagod. May ko butang duha. Siguro kung i-appeal ko ato si kasaba, kapungot diyan. Pero, nabinon ko yung banto silang tulos doktor nga mo ni operang Colonel Dennis. Magawa ta ko magawa sila pero miingon man gani kung basta miingon na gani kung piro bay kana to na gyud ang problema. Guto man ko matumabiya ko to. Nikaon ko kung bay sir kaon ko. O, Guryo. Unsa pa may mong giwat? Un iri 25 akong kwarta. Tabi 5 adobo nila. Dagko ra ba kayo dagko ingog kumo kada ko adobo. Inani o ingog kumo. Kung sa'yo, di ka mo to nga dagko ilang adobo din eh. Yung nani kadakas kung kumo eh. Be diha, Ma'am Julie. Naituyo si Julie. Luwas na ang Colonel. Oh, salamat ni mo, Diyos ko. Daghan ka kayong salamat. Daghan ka kayong salamat, Diyos ko. Gusto ka niyang ikasulti. Ha? Gusto makiksulti ni mo si Dennis. Sawa pa siya dapati og mga medisina alang siyang operasyon. May gisulti siya sa doktor. Kung mulampos ang operasyon, og mahimo na siyang ikasulti. Ikaw ang taong ayang gusto nga may unan niyang ikasulti. Mga pinalang ka oras gikan karon, mahimo na siyang ikasulti. Oh, Julie, dili ko mabiya din sa ospital. Anir ko magpaabot ko ipatawag na ko. Sige, Jul, dili masukod ang kalipay. Kung kinasing-kasing di gid ay magampo, dungkon gid is Ginoo sa. Biki day. Ning, Tana, mga una ta. Arang taon. Kibati ko kagutom, Guryo. Kaon di ko pinalangkat ani. Miguel. Oh, paliw na kong butangan ng snacks dito, Kuching. Kinsa man ning nangapot. Karon pa ko makakitaan ni mga tawhana. Unya na kita kasulti. Paliw na kong katod na dito. Miguel. Ako nalang tubag sa nanawag. Abi-abihan ng imo mga bisita. Salamat, Kuching. Hello? May gabi magkunsing. Oh, Ernesto. Naapa mo sa ospital? Nalipay kay ko nga. Luwas nas dong dinis. Ha? Mamauli no ta Miss Vicky diha sa ato pero gipungan mi ni Julie. Si Julie? May milagro tiling na hitabo kay nagsigi kog kampo kaniya ma. Giduol kong Julie kay nagtugon din daan si Dong Dinis nga kung mahimo na niya siyang ikasulti. Ako yung kuno ang unang tao nga gusto niya ikasulti after his operation. Nalipay ko ha.
kung magkamat ko na siya, magsulti na giming duha ma. Ay, nalipay sa ko anak. Salamat kung mao ka na. Isito ninyong duha kung sa may inyong mga diferensya. Balitaan ako si Papa ni mo, Miguel. Hay manis, Papa. Doon ay miabot mga bisita. Murag iya man ng mga kauban sa marin. Nag-close door sila. Official tingali ning sa imong amahan katungkol sa kay nag-sermon siya. Pila sila kabuok magkunsing? 5 sila tanan, das imong amahan nga nag-meeting sa kakwarto diri sa ato. Ning, anong wa ka mo tingog? Oh, sige na ma. Kami lang niya sa Papa Miguel magsulti. Bye, makunsing. Oh, bye anak. Amping taon ha. Hinumdumi ang naitapo sa suod mong higala. Ang imo intawong asawa. Ay, nagkabala ka ma. Bye. Oh, sige, bye. Naibisita Sir Miguel bay? Na ako no, Guryo. Murag magkauban ni Papa. Ay, dari ko isulti ni mo. Gani man ba? Iba nang abot man to sila Lieutenant Escolar. Ila yun una ko nung giklaro tinuod bang mga NPA ang niatak ni Colonel Dennis. Nagduda ko nung sila sa Escolar nga dili ko nung mga NPA. Oh, kung saan ko itong mga tawa na. Pasin ko nung mga tao sila sa National Defense. Ginudahan pag ginilaglain. Nga ultimo sila si Lieutenant Escolar nakakita sa mga hulagway itong mga tawanan ng mga NPA gid sila. Muna bunga silang unahuna itong tungod sab nila na bahinas duha ang armadong kusog sa Pilipinas. Kung tarong palang unta sila namunuan, dili gid mahitabo nga may mubuwag aron maghimog laing pulsa nga mo itinuray nga mulantaw ug magbantay sa kahimtang sa nasod ug sa katawan. Bisang mismong sakop sa armadong kusog sa Pilipinas. Hain si Vicky. Gani na rin inuktok ba? Laong kay ginoon na. Loo, ibig ako. Bay, napaingon din yung gorgeous hospital, oh. Naluwas pa gyud. Naluwas pa gyud ang demonyo. Mao na ba itong gwardiya nga midooli mo? Pasulun ka na sa nemo taga sa Colonel. Oo. Gusto ko mo tanaw niya. Okay, gusto kang kuyo. Niya na sila, honey. Mugawas ko. No. Di ako lang. Gusto kong makadungog ka sa kong isulti ni Erning. Sod. Dong, Lingkod ni. Dong. Nalipay kay kung aluwas ka. Gusto kong maging sulti ni mo. Dili aron pasalamatan ka. Wa mo ko'y anging pasalamatan ni mo. Kaya ikaw magyad ka og teriyat kyud mapatay. Nagpasalamat ko sa Diyos, Dong. Ang akong tuyo ni mo. Nakasultihan ka na ako, ani. Nasugda na ako. Ang gipati kong kahiyubos ug kabaw. Di ni ka mo nagbuhat sa ingon. Midot na kinigmayo ning nasugdan naman kini. Aw, tapuso na lang nato ni. Pinagis pagputol sa atong kasod. Wa kumainumdum. Nga doon na ba'y Ernesto o Erning nga akong kikaila. Isipaw sa nga wa kay kikaila nga Dennis. Sakita sa manang paminahon, Dong, eh. Sakit kayong paminahon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.